Dear 2021, may mangka, uy, joke lang, laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Dear 2021, hello 2021, puro unas tanan. Siyempre, mag-goodbye, magpasalamat po siguro ta sa 2020, no? Lisod po, biya na pagkalit, way pananghid. Murag inyong uyab nga igo ra naghatag og pasakit, ikaw sa dira nga marupok, igo na lang taon saya og it really hurts. It really hurts. Ang mas mahal ng ganito, charot. Pero bitaw, lahi ra jud ang 2020, uy. Kaya sa kalendarya pa, lain-lain jud siyag putahi. May kasakit, kalipay, kaguol, kahayahay. Pero in fairness lang sa among 2020 experience sa among family, syempre murag glaysyo gid iyang pag-welcome sa among life. Sana uwil. I mean ang 2020. Syempre, di ba? Sa mga wa ma-orient, January 2020 di ko nag-start og vlog atong mga shoutout nako. Katong shoutout kay Gabo. Make it with you is life jud biya ta uwi. Katong teleserye sa Liskin nga naudlot. So didto nag-start nga Day! Nilampo putag sugod among channel ato. Ni ana og increase among subscribers. Nga murag naikog na jud ang presyo sa ganador bitaw. As inlipay kay mi ato. To the point nga nagsunod-sunod na pud akong shoutout video. Hanpud nga medyo na ilado sa town og very light inyong auntie. Pero FYI lang no mga meg. Before ko nag-vlog sa mga shoutout, tinsya na jud ang name ani nga channel, which is name ni Ma'am Shitin. And that time, monetize na siya ato with 3,000 subscribers na. Kaya syempre, munas ginhawa dyan ang taon to sa akong inahan. Gawat na lang pang bear brand na mong duha ni Chin. Giyaguan sa taon to niyag pang VLCS. Kung familiar mo ana, V as in view, L as in like, C for comment, and S for subscribe. O diba, daghan siyang panahon na sa una. And syempre, nag-vlog sa to sila per minute ito ining. So mauto mga meg, happy meg kay medyo nagkadako among channel tungod sa mga shoutout nako. Pero at the same time, naagyapon may mga vlog. So mauto sa sulod sa 2020, medyo nakaahon-ahon sa din taon mi sa kahirapan, no? Although syempre, knowing nga na ay pandemic, wala na nakadrive akong tatay or lolo. Syempre, if dili tungod sa YouTube, wala sad mi kay balo asa mi konsumo. As in walang wala jud. So kay gi-bless man jud mig maayo sulod sa year nga 2020, at least nakaahon ra gyapon, no? I mean, simple ra gyapon among life, pero lahi ra jud. Nakapalit mi ni Ma'am Shitin sa among gusto mga kinahanglan, especially sa balay. Nakapatukod mi kwarto nga medyo dako-dako kaysa sa una. And with CR pa. Guys, I'm not saying this di ay para lang manghambog, no? Maliit na bagay ra jud ni uy. Kumpara sa ubang achievement sa mga big YouTuber. It's just that gusto lang sadta mo i-inspire. Ug proud ko nga tungod sa YouTube ug Facebook, naabot mi ani karon. Di lang sa financial, but also because I have you mga meg nga nag-support gihapon ako till now. I know this past few months, nagkagamay among channel. I mean, nagtubo man gihapon ng subscribers. Pero dili na pare sa una nga kusog pa sa bullet train. But guys, maski magkagamay pa among viewers, di gihapon may mo surrender. As long as naay maski usa or duha ka tawo nga mo view, augura gihapon uy. Laban! Mahihinang nila lang ang mo surrender, no? So back to the topic. Thankful ko sa 2020 kay bisan sa nahitabo nga pandemic, i-bless gyapon mi ni Lord. Dili na namo maihap ang mga tao nga nag-support nako. Ang uban na apat till now. Wala gyapon mi talik di maski nagkaubos na mong channel. I mean, wala kayo nako gidown ha. I still have almost 300k subscribers. I still have to be very thankful, di ba? Viewers lang ang nangawala. Pero I know and I believe mubalik ra na in God's will. It's just na busy lang jud kaayo inyong auntie karon. Kaya lalo lang masagto sa edukasyon. So by the way guys, ayaw lang dahil mo kahibong. If mukalit lang make-upload direct vlog nga wala kayo ko'y appearance ha, it means nga that's our family vlog. So magsunod-sunod na unya na among family vlog. Kaya as I said, busy na inyong auntie sa edukasyon. Okay, so akong tiwason guys. O diba, sige lang liko-liko atong topic. Bitaw no, thankful kayo ko ni God sa among 2020 experience. Sabat Chok! Excuse ni Chucho guys. Sa akong balikon guys. Thankful kayo ko ni God sa among 2020 experience. But, yes, naibak guys. Kaya sa last month sa among 2020, month of December. Exactly December
1, 2020. Nahack among Facebook page. It's been a month na and affected gahapon me. Siyempre, usa na to sa among source of income sa among family. I mean, nabawi naman unta to namo. Pero nawala na pud after a week. Kay gihold sa FB. And wala pa may idea unsaon pag-claim og balik. I hope na ay makahelp namo guys. And I hope i-support gyapon ninyo amo ang new and temporary FB page nga Niche and Chin 2.0. But ayaw lang ninyo i-unfollow ang Niche and Chin nga una. Kibasin mabalik pa day namo, di ba? Okay, so done with 2020. Lahos na ta sa 2021. So Nyor, palihog lang, ikalma lang jud taon imong powers dira. Kalma lang jud unta ang tanan bi. Dili lang ta kargadog problema ang kalibutan rong tuiga. Please lang, kutang-kuta na jud kayo ang 2020 ba. Daghan kayong batik nga nahitabo sa 2020 diris kalibutan. Please lang ay nagpuni pa. Kaning bag-o na sad nakagaw karon. Unta di lang pud ni siya magdugay. Gusto na kay kong mulaag. Gusto na pud kay ko nga mubalik ang face-to-face nga klase. Guys, naikog ng application sa cellphone sa pag-upgrade aning kagawa, uy. Paway pa siguro. Ako may gikapoy para nimo. But I also wish nga this year 2021, mapeaceful lang tatang tanan. No more negative people and happenings. No more war, no more bad issues, no more bad news, and I hope everyone will be blessed and happy. Guys, di ta mawat anog paglaom. So don't give up. Nga about mga zombie-zombie dira nga issue. Fake news ka na, di ta papik to. Ayaw ka hadlo kay kung hadlo kanon ka. Congrats, mahinang nila lang juday ka. Abi pa lang weak. Be strong, oy. Huwag ka nga na pagkahadlo kanon kay dili ka na maayo. So dere na lang kukotob, dere na lang kutaman. God bless us everyone and Mama! Ano siya din? Tanga na pagkahadlo kanon kay dili ka na maayo. Shoutout po sa lahat ng mga members namin dito sa Team Chan Channel! Shoutout ko po lahat kayo dito isa-isa. Shoutout Ate Eagle Eye 69, Con Marie, and Dai Garots, Amazing Pinoy Stories, Balat Video, Janice Phil France Channel, Pangka Good Vibes Channel, Simpleng Buhay OFW, Heart Gonsalan, Nathaniel's 25 Official, Ginaline De La Cruz, Cutie Kizail Show, Floriza Simonet, Jenny 24 Idala, Quindy Vlog, English Practice Test with Copy, Traveler Officials, Saudi Girl Vlog, Gulaya TV Official, Auto Tips TV, Nelia Crisey, Noel Doronila, Kunyang's Journey, Beryl's Vlog, and The Lovers Vlog. Thank you po sa inyong lahat na nagpa-member sa channel namin! And sa mga gusto pong mag-join, i-click nyo lang po ang join sa timeline ng aming YouTube channel. Thank you everyone and God bless you all! And thank you! Oh.